welcome back to my channel and it's another day. Yun, wala day te.trail karon. Ang atong buhaton karon hatagan ta mog tips about sa unsaon paglimpyo ang makina. Bitayan na mga hugaw kaayo kanang may mga oil, mga grasa ato nang kwaon. Natay buhaton karon hatagan ta mog mga ingredients o unsaon paggama. Dayon easy ra ni, dili na ni kinahanglan og atong mga mahal kayo. Ato aron DIY ra ni. Kani ato inato ra ni, inamigo trail bikers gud daw nga. And guys, thank you sa support. Ana tay 100 ka pindon nga subscribers sa atong channel and may unta og mas daghan pang mo subscribe sa atong channel kay para mas daghan pang daring og daghan pang mga vlog atong buhaton nga mas nindot og mas exciting. Yeah! Bago pagka-address sa channel, please subscribe and hit the notification bell para updated ka sa ako ang mga vlog nga mga bagong content nga to ipagawas. Guys, ready na ang motor dito. Intalan na! Let's go! Yes, hello guys. Naka-prepare na itong mga ingredients. Dayon, hinahanglan lang nato og number 1, baking soda. Kaning puti is oxalic acid. Palit ra ni vibrator kaning oxalic acid. Dishwashing soap. Liquid, dishwashing liquid. Sprayer para sudlan na to. Tubig gamay, tubig ra isulod na tubig. Yan reta mag-mix. And that's all. Atong ingredient. Hello mga kapapi na ang tubig. Nata na ang ingredients. First, atong ibutang ang oxalic acid, vibrator kani. Sa water na kong ibutang. Atong dishwashing soap, liquid dishwashing liquid. Banalang ang green na siya. A little bit of baking soda. Oh my god! Ay, reaction! Di bula kayo, di bula! Nasaan mix? Yantis man ta. Mix well. And it's done. Ready na siya for spray. Guys, makita man ninyo kung sa kahugawa ng motora. Pero kana muwala na sa to tumaging katong DIY na to. Ay. So guys, mag-spray sa ta, sprayan to. Para sprayan pa man ko na ihumol pa man nato ni mga pila ka minutes before na to brasan para sa finishing. Ni-action na siya og kuan pag-spray pa lang ni-action na siya og wala ang mga stains, mga hugaw. Baba na og action sa pika side sad. Action na siya og kuan na og wait lang tag mga 10 to 15 minutes. Yes mga kapapi, on now mag-brush na ta. 15 minutes lang ni tagal. And go. Yo guys, you can spot the difference na. Libot ta sa pikas. Kita na to og unsay diferensya. Oh. Hugaw kayo pa dire. Pa na nabrasan, pikas nabrasan na.
And guys, you need water para mag-brush, para mawash ang dirt. Hello guys, ipakita na ko unsa kalimpyo ang atong trabaho ganina sa toang DIY nga panglimpyo sa makina. Tambag lang guys, kato nga ako ang DIY for makina lang gito siya. Watch this. Kita naman ninyo ang ato ang DIY ug unsa jud ka epektibo ug unsa jud ka limpyo ang motor sa makina ganina. Pero guys, balik na ko para ra gyud sa makina, di gyud siya pwede sa mga other parts sa motor. Pwede to siya sa swing arm pero ayaw jud kayo dapat sa kuan kanang mga spoke or sa yanta. Di siya maayo. And shout out day ni Homer Zamora, Brad Arcilio, Steve Lenyuhan, and Agaw Jiramil Bakil from Drunk Squad na siya. And last but not the least, ang nag-iisang babae ngayon si Jindat Nicanor. Hello guys! More power. Yeah. Pastilan. Please like and subscribe to my YouTube channel, te.trail TV, for more trail and more power pa. And that is for today. Bye!